Daghan ta mga report sa mga kabanan karon. Tapos dili pa mahigala apil ko manawagan sa ni Cebu City Mayor Archibald sa pag-investigate ini nahitabo mga kaigalaan sa usa ka vendor naninda og mineral water mga kaigalaan no diri sa may City Hall dapit nga gidakop mga sukintig paminaw sa taga probe og ingon man mahigala sa taga Sesit no. Apil ko sa manawagan na discuss na ni mahigala ni kasamang Buen Alguno sa wala ko diri mga sukintig paminaw. Onya karon apil ko mahigala nga manawagan ni Mayor Archibald. I understand kini si Mayor Archibald mahigala maminaw man ni nato og ang iyang mga constituents dito sa Kabukiran og mo hisgot as DYHP na magyud moabot man gani siya andunggan. Manawagan lang sa tag-apil nga maayo ni pag-imbestigar kay while it is true nga dunay ordinance og angay ipatuman pero tan-awon sad nato nga dili ba inhuman rasad ang pagpatuman ani no kay kining mura man ni mahigala og kuan gud kini mga tawhana nga mga pobre sad mga kaigalaan na maligya og tubig dinha na maligya mahigala og mga pagkaon dinha nahibaw ta mga kaigalaan nga napo sila ilang kaugang ng pamilya unya nagtinarong sa silang panginabuhi wa man di man inan ang krimen di man ni krimen nga punishable ani sa revised penal code ug duna mga higala mga ordinances ani kanang ordinance manghod man na siya sa usa ka kini ni ang manghod na ng ordinance sa mga lagda sa criminal law under sa kini ni ang revised penal code. So ang pagdakop dapat commensurate lang sa unta no ang pagdakop ang force nga ihatag kanay mura magud og ani paminaw sa tawag ng video ni dong kamera no pag isugod ko no dong mi kini pagkamao ni pagkadakopa naninda og tubig yang gidakop kay di ko no bawal kuno lugar kini bebe Trabaho mo, bawal mo diri sud. Nagtawag ako. Na maligya naman ka diri. Nagtawag ako lagi. Okay, fresh dong. Okay, fresh fresh. Okay, kini gud mahigalang na maligyag tubig, no? Ang ato sad nga mga tao pod, kini gong lugaran sa City Hall, suito man tanapita no, kana nya mo simba ka to kag Santo Niño, kanang lugaran diha tungod sa kadaghan na pod labi na hapit na pod ang novena mahigalang Sinyo Santo Niño, puno na ang kwan. Kabantay ka mahigala ang simbahan ang Santo Niño karon sa una kanang Pilgrim Center pa mapuno, kanang simbahan o kanang Pilgrim Center karon abot ng kalsada gud. Kanang lugar na din ha, kuan sada, kanang daghan ang tao na labi na kung magsugod ng misa novena. O bisag way misa novena, nay daghang mga tao diha. So, ang atong mga kaigsunan sad, mutawag mo kini mo sa day nga di ay nagtawag nako, ikaw go maninda kag tubig. Naningkamot sa kang mahalinan, pila ra pa sa gidansya sa ana. Nay nagtawag niya, mo to nay nagtawag nako. Imong duolon, kabantay ka ng bisag gani ka nang nas kalsada mga sukitig paminaw kanang mga vendor ba nga nas kalsada. Nakasakyanan tulol-tulol tubig usahay layo-layo ra imo man ang silbatuhan magkabantay sa dayon nga gisilbatuhan sila gitawag sila nanginahanglag tubig pangitaon din ka asa kadapit ng silbato tagaan kag tubig so kini siya malagmit nga dili ni sa daplin pero naninitawag tubig ina iduol sa dito o pag duol dito mahigala gisita siya kay bawal kuno nga maninda din ha so kini pagkasitaha og sita lang madara. Pero ang sunod gud ani nga video mga kaigalan medyo excessive ang puwersa nga nahatag ini mga sakop sa probe kay ilaban gitabangan daghan ra ba sila. Na usa ko sa manawagan ni Mayor Archibald nga ayuha ko og imbestigar ni Mayor kay medyo makadaot ni no sa imong administrasyon. Malagmit kini mga tawhan ando na mag-usahay pod mga kaigsunan gud nga kanabang imo tagag authority dihang manakop ang uban sad mga kaigalan mugara sa nang uban no. Magtuo mahigalag ngilngig na sila kaayo kay pwede silang makapanakop. Na atong kuno ha ang sunod ani nga video mo ingon sa gitawag ko. So doon na nagtawag niya, halin man eh. Iyang giduol. Gibaliag tubig. Gisita siya. Tingali ang mga tao din ha, naning ordinansaha mga sugitig paminaw, mangita lang pod og lugar asa dapit ka mapalit og tubig. Kay manawag ka na, delikado man. Pero tinuod, ug dunay ordinance, ipatuman ang ordinance but dili pod ani nga excessive ra sa kaayo mga higala ang force nga nahatag. Tanawon ra ato ikuan ang mosunod nga video ani standby sa. Okay, atong balikan mga kaigsunan ha kay kini ni ang ug dunay ordinansa ato ipatuman ang ordinansa. But kinahanglan pod niya kanana ang fair ang pagpatuman, di pod excessive force ang atong mahatag. Atong gikol ang atensyon mga higala ni Mayor Noel Noel naman Nestor, inomdog itong Noel mahigala kay ato man itong interviewon rin kanunay, abogado man to mga sukitig paminaw.
si Mayor Nestor Archibald kay kinini ang nakasabot sa siya ining kahimtang ining mga tawhana kay kini si Mayor Archibald ang image ani niya mahigala maluluyon ba is mga pobre. Ha? Unya naunsa man ning kalakiha karon nga kuan ba basin og iksis la ang nahatag nga puwersa ining mga membro sa probe. O mudakop mo sita apoy uban mahigala kay panginabuhi mo na nga medyo kuan ba. Pero okay, og dunay ordinance ipatuman but pangitag pamaagi nga dili sa ani kay ngilad paminaw ngilad tan-awon kini mong video murag murag nagdakop mahigalag kana nakasa bitaw gyud og kanang heinous crime ba. Yo, be sige. Sige dong. Okay kani. Ambil na rin. Trabaho mo, bawal mo diri sud. Nagtawag ako. Na maligya naman ka diri. Nagtawag ako lagi. Unsang tawag? Kuan ka. Di mo lang kaon dito. Ayaw lang. Abay ko siya. Kinutong pa ni mo lang. Ya, wala ka basta rin si suwat diri. Suroy, blakuan, di blakuan. Basta lang, basta. Usod. Pili. Ako na, nanap yung tubangan. Sino ginamay mo? Nana, tubangan naman yung gidakop. Inanamis. Tubangan di sa sitiyon. Wala, ginamay mo. Oh, dakop lagi lang. Dakop ay, padakop dito. Yo. Kaya po sa Victor. Sumay ka na. Tubangan na kasakuan. Yung pa mo yung blakuan ako. Wala tagak nga yung tubig oh. Bawal ako. Wala. Tayo doon. Mer, alay dire, mer. Pareha sila dire, pareha. Na matubangan, bawal man sila, maligyan. Ibadlong na na siya, magsigim yapon. Magsigim may warning dire. Oy, ambil na matubig. Buta na dire. Inyo na magipagkuha nun. Amo na tiyaran. Ang iyang kondong niya, ay na lang na. Kami meron buhon ko dire, good. Awak. Di na lang kung balik dito siya pa kay takpo na lang din ninyo pero karon oh ay nagbalik dire. Yo. Ayaw na. Yapa ko na rin. Ayaw. Kino no? Oh. Sige! Apa ko no? Yapa ko no? Apa ko no? Apa ko no? Apa ka? Wapa ka? Iya, dala pison! Wapa ko siya! Dala pison! Tubig lang! Kuha na tubig lang! Trabaho mo, bawal mo diri sud. Mo ni sa mga kailangan no, mo na hitabo nga kuan asa na usan nindag si Charon sad nanindag kuan. Okay. So kini usa man usa binulutay sad be. Yo. Atubangan na kasakuan. Yung pa mo yung blakuan ako. Bawal ako. Oy, ambil na matubig. Balik. Buta na dire. Balik na. Inyo na magipagkuha nun. Amo na tiyaran. Siya pa kay takpo na lang din ninyo pero karon oh ay nagbalik dio. Apa ko no? Yapa ko no? Uy, hindi. Bawal na dire. Ay binirahay na ni mahigala. Okay, so mo ni istasyon na makikala ha. Oh. Okay. So mo ni nga sitwasyon na makikala mo na nga apil tamang higala nga mo call sa attention no ni Mayor Archibald ani under man ni mga kigalaan niya ning tanan nga mga trabahante diha mga sukitig paminaw ang mga department heads ani og matawag nilang attention ani mahigala nga pangitaag pamaagi nga di lang sad inana no nga makita nato mga sukitig paminaw nga medyo kuan sad di magag magbinunlutay sa dinha mga higala.
Mura man og kanana ang murag krimen ba gyud ba nga sa kada kong krimen ba day, ha? Kining pagpanindag tubig dili man na krimen mga higala nga punishable under sa revised penal code nga na quote on the act. Unsa man day nga pagkaklase sa quote on the act. So I hope nga matagaan ni mga higala og kini ni ang investigasyon nga klaro. Unya i-balance na ang pag-implement anang maong ordinansa mga sukit tig paminaw. Kay kini mga tawhana sad na wa po sila palara lang sad ba. Bilong sila mahigala taon ini nani nga klases panarbaho pero nanarbaho so man ni mga awat ni mga tawhana day. Wa man ni mamaligya og drugs ang gibaligya mga tubig man ni mga sukit tig paminaw. So unya na ila kini si Mayor Archibal mahigala nga kini ni ang pakimasa, no? In fact, sa atong interview kanadto, mato pa Mayor Archibal na tao man ni sa mahigala ito sa Bukirang Barangay sa Sirao. O niyan, eskwela ni sa mga sukit tig paminaw. Ang iyang ginikanan, ang iyang amahan farmer, ang iyang inahan school teacher. O niya, magbakta siya mahigala gikan didto sa Kabukiran aron eskwela. O niya pagkahuman human adto nabalhin sila dito sa may Talamban area. So kini ni ang at least successful po ni sila mga iya maigsuon katos Noel iyang usa ka igsuon og si Mayor Archibal na himong engineer. Okay, so mo ning sitwasyon na mga kaigsunan o niya siya mo'y na mayor karon gipili siya mga higala isip mayor tungod sa mga tao nga nagtuo nga kini mao'y makarelate sa atong sitwasyon nga mga pobre. Pakimasa ni si Mayor Nestor Archibal. Ang kalainan god na konsehal ni sa una o konsehal ka lang god legislative function naman gud na. So unang higayon ni siya nga nakakupot sa executive function doon ni dako nga responsibility nga naa sa imong abaga ana. Mao nga ato mahigalang gicall sa attention Mayor Archibal nga mapatawag niya ang department head aning probe o kining sisit mga kaigalaan aron nga ibisigaran unya mapangitaag pamaagi unsay maayong way da pag-implement ining maong ordinansa diha mga higala sa City Hall. Kay kining sitwasyon na mga kaigsunan medyo ngilad paminawon ngilad tan-awon o mga tao nga magtan-aw ni medyo makaingon gyud nya no kay mura magud ang karambula magud ang pagkadakop no nagkabuwag sa na mga tubig nga naa o niya kini ni ang mga usahay pud ba ibutan ta lang in fairness si Mayor Archibal nga usahay ang mando niya mahigala na excess tong mando diri sa ubos. Labi na mahigala ni mga sakop sa probe usab mga sukid tig paminaw nga do na say moabuso diha sa ilang gahom. Tuos la mahigala nga mahimo sa makapanakop. Ngilngig na ka sa ilang paminaw sad. Ana. No sumo na ang importante nga do na say makabadlong ani nila mga kahigalaan. Alas 8:40 na. Anyway, si Mayor Archibal sa iyang pamahayag mahigala doon na naman kunoy gihimo nga investigation. In fact, may butyag naman sa siyang Facebook page gani kasamang indike no nga iya na kining gipaimbestigaran og matud pa ang iya kunong baruganan klaro nga kini ang dili niya tugutan ang bisan unsang porma sa abuso o excessive force sa pag-enforce sa mga ordinances. So, mo na iyang gibutyag. So, atong paminawan, pipila ka mga adlaw gikan karon kung doon na ba'y mga mahimo nga aksyon labot ani. Kay aron nga kita sa publiko mga kagilaan o unsay resulta sa ilang investigation. Okay, so kamo pong mga taga-probe na hinay lang mo din ha kay ug imong tan-awon mura man sa mo diha og nagdakop og kana mga drug addicts o mga drug lords no mga dagkong mga mga hinos nga mga tao, mga kriminal nga naka-commit og heinous crimes. Straight to the point. So hinaot punta nga ma-resolve din ha, no? Mayor Nestor, ako nagtuo nga ikaw do na kay kasing-kasing ini mga tawhana, labi pa ini mga pobre. So makarelate ka, no, ni ining mao nga sitwasyon. I-balance lang ang pag-implementar sa ato mga ordinansa diha.